Mga idol, ako na sa nakitaan si Bay Ramon. Ato siyang pangutan-on nga nung wala siya sa pista gahapon. Anong wala mo na gamana sa pista day? Kung sa oro mag-anak, pista mo sa Pangipino niya akong anak, ihaw mo sa baboy. Ah, giihog Ako baboy. siya nagluto dito. Ay kay nang nang siniro dito day. Mao day nga sus sige ko pangita Bay Ramon, mga idol. Mao day nga kuan pista dito Paginpinon. Oy, Manitis TV, mao yung wala si Bay Ramon. Namista dahil dito sa Paginpinon. Maulagi di ay kuno ingkupisot. Unya ako siyang gistoryahan nga bahali na nga mong gibirahan. Oh, kada sila may among kauyo gapon. Oh, so, Di tagay, oo, oo. Bahal, lami as mong gibirahan. Bahalina, Bay, bahal, dito? Bahalina bay. Lamig ta ito. Murag giaksyon og mahay si Bay Ramon kay sa bahalina wala siya kainom. Inom ka? Si Oscar, wa mo si Oscar gapon. Ah, Manoy Chris TV, absent din na si Oscar gahapon. Ako na lang gibalitaan no lubot yo. Grabe, pakas oy. Oh, puti pakas. Sunod na lang bay kay ato ni aging pista gud. Ha, magkagod. Oo, kato, Oh, to kagantinin. Oh, kaon to baga dito. Ni aksyon kalimot si Bay Ramon nga niaging pista pwede na mong inom. Pwede mo gutong hubugan ni Bay Ramon, Manoy Chris TV. Nakaihi pa gud to siya sa purol. Maong atong hisgutan para iyang mahinumduman. Ito ni Pangkos ug Malaga. Ah, ah. Nakahinumdum na gyud siya. Over pa na siya. Ah, nga bay sunod lang bay oy. Sunod. Sunod lang duty sa gubay niya. Ah, sunod lang ta paabot ta. Pista sa dahil magin di ay. Pista. Nakada pa kag ng mga mga Nagdago. kinupusan bay padung uli. Dili, humba ra. Humba. Karon napasa man ko suwan niya. Ako to lang si Paliro kato siya ni Parilito. Oh. Gibilin lang kong buning, kay di ako bilin. Korte ni Ginoo ko nagtutuo na ko ba? Bakit iba sa ako? Ah, lain na kakaon. Lain na kakaon na noon bay. Sige lang ay bukong magkakagapon. Nakadagin unta og greenhouse si Bay Ramon. Unya, nauwanan man siya, mga idol. Iya na lang gihatag, lain na hinuoy nakakaon. Ah, sumsuman unta to niya, Manoy Chris TV. Insured na unta to lulubot yo. Dali ra unta to pagtulon kay humok.